Road opening project sa pibadong konduktor sa barangay Pardo, Dakbayan sa Sugbo. Gawas nga gireklamo kini sa mga opisyal sa barangay tungod kay nakahasol ngadto sa mga mulupyo wa sa kunoy mga gikinahanglang dokumento. Apan kontraktor may barog nga lehitimo ang proyekto ug may resolusyon gikan sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report. Binangop sa City Environment and Natural Resources ang mga opisyal sa Barangay Pardo aron ipadangat ang reklamo kalabot sa road project. Matod ni Pardo Barangay Councilor John Dirungan nga nabutang sa peligro ang panglawas sa mga tao tungod sa ka-abog sa dapit. Namilit na sa kabalayan ug mga sakinan ang abog tungod sa pagkubkob sa yuta. Gi-question usab nila ang giingong walay koordinasyon sa barangay. Walay permit gikan sa barangay ang proyekto base sa kasayuran gikan kang konsehal Dirungan. Giklaro sa mga barangay official nga gusto lang nilang masolusyonan ang suliran nga nakahasol sa ilang barangay. Lipay kita na kay mahog nag farm to market road ug unsay may purpose but kinahanglan gyud na nga makita lang namo unsay permit. Makita lang nato para at least ug may mga concerns ang mga tao makatubag ta. Samtang naabtan namo kining hauler nga mihakot sa mga anapog. Gihulagwan ni Benito Aratia Sr., ang chairman sa Cebu or kontraktor nga lehitimo ang ilang proyekto. Gani aduna sila gihuptang resolusyon gikan sa konseho sa Dakbayan. Giangkon hinuon niya nga nakahatag kini og kahasol sa mga tao ang abog apan gipangitaan nila ni kini og sulban. Kabahin ang proyekto sa pagpangandam sa Tukurong Export Processing Zone nga maghatag og dugang trabaho sa taga-Dakbayan. Gawas pa maghatag kini og kasayon sa mga tao sa barangay Tuong ug Pamutan nga moagi. I politely told him, Kap, you cannot supersede the city council resolution with your cease and desist order. So I told them, so why I don't give me hard time because this is for the good of the Pardo, Tuong and Pamutan. Samtang gikinahanglang tukion sa Committee on Environment sa konseho ang isyo. So whatever project they have there, they should show us the necessary permits. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.